Ay mga katik-tik, pista karon 25 karon ang kadlawan jud. Wa na ako magkuan ang mga handa gapon vlog namo kay hinay ang wifi dili makuan unya uwan way lamig sa pista kay nauwan mo adto na mo tanak ko sa baryo kasi sa akong mga kaparentihan uwan unya unsa may mo gibati rong pista man Ako tagbati kay pista man dinhi kalipay. oh kalipata Kalipay na. lang kaya ikaw malipay kay ya may imo sa imo pitaka. Amo ka de. Iya ko malipay kay yung pitaka. Iya may ganun tao. Oh, malipay-lipay lang, nalipay pa. Ha? Lipay-lipay, kay wa may suyod og lipay. Amo. Ya idohoy. Iprete ko doon sa Davao. Oh, na iprete. Dili ko no ihatag sa imo kay ang gatas ko nagparil sa 2, 3, 4, 5 unom. Kakonsing makonsensya man lamang ko nga moingon ka nga way suyod ani pitaka ako nang nahihurot paghatag tanan sa imo pati pitaka. Ay, Bibi, tabi ka ato bilangon. yan awas na. Bilangon ato. Moingon yang para basisa nga ako ihapon. Ihatag na ako ni tanan. Pati pitaka lagi. Imo pitaka yaot man, dari gwapo. Oy, gikan ni sa kuan abroad oh. Branded ni Ana Marina Branco. Unsa man ni basahin si Ana Marina Branco. Ana Marina Christine Branco. Wait, Christine. Maria. Mary. Dusa mo pagbasa ba? Ihatag sa ida kay Daoy Yes. Mary. Anay pa ka mag-ihap sa ta. Tabang ihap insi kay erang ra pa ni. Ana Martina Ah, Branco. branded lagi na. Tabang ihap kay di ko kakilaya asay 5 asay 10. Dili lang 10 ko. 20. Dili siya kay di siya makakita daon. Daon papel ang ida. 30. Papel pagkuha Roselyn. Kuan to. Dili ako ito. Kay dili ko na ako ito kwarta. Oh. La, sudlin imo pitaka imo ra iton, imo na. O dumay ni. Eskalibo. Pila man baza. Di usa pila may gusto nimo. Adaw na. Kay Kinasing-kasing na ako paghatag ni kay ning-ingon ka nga wa kay kwarta. So yung pitaka. sagdi na kay hali dito sa ukay-ukay. Iuli pa dito ka ilba. Ginansya man ima na unsa man ka. Ha? Ginansya na ako gatos aw libo. Sagdi na. Ha? Sagdi na dili ako. Ay, ang kwarta ini baza na hinatag ni Mama Marcel. Si Mama di ra ba mutuo? Taghatagan Sagdi ka. na lagi, sagdi na. Taghatagan ka ni Marcel nan 500 o 1.5 unya. Marites. Aw Marites, taghatagan ka Marites di ay. Na si ay hindi man ka 500. mutuo. 500. Oo, niyon si ay nga. Isuyod sa pitakan nimo. Dadto na kan jidit kay ipriti. Ano lagi ini? Si Mama. Di man ka mutuo. Nakaro sa imo kay di ka mutuo. Amo zaon. Amo ni kuno ang sukli ra ka ini. Kay nag-inom baya mo ni inse gabi ber bayad kang mamponse tanduay. Gabi atong iska pag abot ni inse. Unsa man ka sukli iton. Sukli sa bir. Imo na zaon, imo na tinuod na dili komedya. Imo na ni di man ka mo dawat ani akong kwarta o pitaka. Sukli Ako ni daw sa taguan bir. mali na hinuon. Sukli ko ni doon sa bela ang jingit oh. Sukli. Kay ato na ipalit na ang duyom.
pila maini. Ha? Pila maini? 100. Di sa madawat iskalibo. Di ka madawat iskalibo. Na, madawat sa Ay, ginagna niya. Oo. Ina dungal. No, dugangan ra na niya ing. Dugangan na niya ing og 2,000 sugot ka. Dila man gud imo idugang inse. Dugangan ra ka sa kwarta inse. Naman galing ko yung bungod. Way bungot mo? Labian sa kang way bungot. Azaw ra kang ko no. Lapad ayon mo kag istorya. Pagkawakan. O, lagi. Sila. Anang daon naman, ipalit siya lahat ng tandaway unya. Paano eh? Unya ra, duyom. Kay manguli naman kami silom. Ha? Kay manguli na kami silom. Kadali. Ligo ang gamit ko. Kay kuan man na may bisita lagi dito. Iban. Iba ni naman ta. Dili anay. Nga naman. Sa birthday na ni Helen. Sa birthday ng Helen. Kuno. October 6. Dugay pa. Wala ko di mabugto ni ato lastiko. Maradaw kung dili mabugto ni ato mga lastiko. Amo gani, mag-ampo sa Ginoo na dili anay bugtuon. Bansay. Ikaw, di ka mabugto kay magkagtrabaho. O may dalihin ang kabugtuan doon. Yung trabaho. Ako lang ang tatay silom. Ikaw may trabaho ba dyan? Na. Ako lang ang tatay silom sa minteryo kaya may imbalatian babungat babutangan takaw. Nanurot ka mas kabugo. At ganit na dito sila, Marjeline, kay mag-vlog, kay magluto kong humba. Wala naman. Yun na, o yan. Ganda mo ko. At doon taila, suruy-suruy ta ba? Hain. Baryo. Kaya doon ta mag-vlog dito. Magsunod gud si Ayin dito. Iban ako. Dili ka tagod mag-vlog. Na. Dili makita kami mo sa Mario. Dili, makita ang sa kabibog dagang bataw, dili sila kakita mga katik-tik. Pero no, nila makita ni. Kusgo. Iba nila man si Inse kay muuli na bitaw na sila sa Lunes pohon. Hain man. Sa Lunes pa pohon sila manguli kay Sabado man karon, Simba ugma Domingo. Para maka-straight ka mo pag-vlog, iban-iba nila man sila kay di man sila magdugay diri. Imo lang sila iban-ibanan kay para makapundo sila ng vlog kay ganahan ng mga mga tagik-tik og naa ka. Ganahan man. Muna, di ka magbalibad ko unay kain siyang sunod. Mudawat ra lamang ka kung dao iyatag. Mura taraw ka ng unggoy, sige pagdawat ang saging. Di ma, iba yung do tonol. Oo. Naglisod gani si Aying kay kaning ang signal diri hinay di para sa una. Abot siya sa kuan taon gahapon sa Oba. Nagmotor. Ay gani kay hinumdum ko nga pag kuan og motor ingnas din. Hindi ay signal sa uba. Na, kabalo Naa. sa turbod. Ing ko nga magbantay lamang kay Yun, nga sa manay ng ubo. Mga katik-tik, dari na nga o na kami ng Mingo Fruit. Kami na Mingo Fruit. Kaya kami sa una, yaman ni sa una. Kamong tiraman nga nilong ag, dinugbaan mo ani akong tilawan anay ini. Ano si tawagan na Kalula Maria lang? Unsa imo ngalan ani? Hala na. Unsa may ngalan daon? Mango Fruit. Basta manggo. Ulo may ngayan. Mango plot. Mango Fruit lagi. Ang basta kay mauna na siya. Basta na ikaw. Makasabutan mga tagik-tik. Mm.
Oh, ala tilawi kung lami ba naghinang ani si Nining. Nining. Rasel ang naghinang ana. Oman. Labi man. Ikaw lang. Labihan ka lang. Umay, di ra ba na sa. Lami man sad. Ano siya kaangay kung hingan na. Lamin si dili kay di na ko maghinang. Lami ir. Nagangkuhan, hindi nga. Ay, kung Jerome. Ano na, usab. Ang la. Aslom. Yung kalami na kada yaot ni mnaon. Jari, kuan. Siya may puas. Jari Pahilis. Oy, Jari Bear. Jari Pahilis na bear. Kuman. Sprite bitaw, Sprite. Karon lahi naman karon kay bagong uso. Okay. May makaroni, nanay minggoplot, nanay mga say nga na Sa una lang, sa may pinakalami sa una sa inyo na dessert. Suman na bingka. Bingka raman. Suman. So man budbud. Ako sad magbingka sa una kay manuroy kay mamaligya lagi ang taon kay pobre aron makapalit sa nina mapista. Nuroy kami iskabok po to pagkambyahan og lubido kabuok. Kami kintay parehan ang mga jaga kami man dyan si Laura. Kami magkuto kami. Suroy na mo kambyo lubido ha. O pila kintay paninglitan din doon sa ilang 200 milit kumupa siya maabot na di ang among lubi 50 ka buok. Pundo lang sa ila bayay kay kung magkumpras na kay mi amo ara atong bokon dili kay pas ano namo ang tag sa kabuk lubi. Amo daw namo kon trabaho sa una. Kuman mo lang ang balita ko sa ako mga apo. Mangiskwela tag 30 pesos. Kami sa una mo eskwela iskabok lobe bitong kay kambyo ra sa balikot sa lobe. Balikot sa iskabok lobe. Ya gani kami makakita ng 5 kun unoy 5 ihatag. Ya. Amo bag buli. Inimo ni nanay. Karon tara magkaligid na sa simento sa mga bag magsinod na. Delegate na. Kain ko kaluod lagi. Nganong luod man nga. Hamat. Lagi. Bakara. Wa man may maka. Yari na. Dili nang ito man. Dili tayo. Lato ra siguro ito nabili siguro. Dili na kalimtan sa kahit dito. Tiusa. Kumantaraw mga high-tech na. Lakaw ang tanak dito sa baryo kay ato ta mag-vlog sa ila Marjeline, sa ila Ilipa. Unya-uyan man. Di man tayo malingaw. Ngayon, basing mahuyaw ra. Dahil kumuya nagdugyo man yung kalibutan. Gapon init tayo. Baslan isang gahapon na perting sugaha. Muuli naman ko sila mandisko tanayan. Ha? Mandisko taon niya. Doyom. Ikaw ra kay makakita mangkaw. Dao may suga dito sa suyod. Abi ko sa isuga kay anak pagtanaw kay hanap. Iimbitar sa mayor, pantagaan ko nung tanang, basta kay Musaga, pantagaan daw ko nung tagtag sa kalibo. Si Josie ma ang mayor. Martinez. Josie. Balitan lagi ko gahapon tandoy. Kaya ko inlabihan na sa diya mo ako sinugatan nga din mo tandoy iska bokra. Papalitan ay. Dito pa. Yung dito pa kaw. Dato gani gani na ko mahurot kay Dr. sa Parador. Sa refri kuan, Marjeline. Katon sa San Jose. Katon sa San Jose. Oo. Pakita ang bulag lang. Mga katik-tik amo ini tag buyag nga. Kanay kang tamay ini. Papaniwa ko ng bulag. Papaniwa ko nagbuyad. Wala pa pa na
Parat na lang dili. Dili ang iya man sa may mautog na. Oh. Parat na tay. Dili eh. Laka lang. Para kang insi mo doon. Eh, Oh, dili. oh, yung kwarta mo doon. Tagaan ako ni mo. Katong kwarta mo to padaya sa ako ba? Ano? Kasi tagaan ako ni mo doon siya. Eh. Ya silom human pagsimba kay Domingo man manimbaan ay kita. Pag human pagsimba kung maniutoy sa daan kung mag-init at tuloy sa sementeryo. Kasi di mo kanto sa aming teryo. Kayo naman kung magkagtabo sa sementeryo nakalimutan ba dyan ka sa imo bana? Ako abir kada adlaw ako magadto. Ganahan ninon ako kay mainom-dom ako sa kuan. Ah, dito naman sa una, pagkanhingi doon. Nagatak sa raman ako magkadto na sab ako. Pangabungan ko kung dili ka mo ibag, ako lang si Eurogen pamutangin ang gubag. Kaya na ko hinom-dumi. Lang una ko si Eurogen, yun na siya mo ari, butangin mga hubag tanan lawas. Kasi nagbiya na ka may hinom-dumi. Na ayun na ko si Eurogen nga, Eurogen. Butangi og kanubag, kaya na si Jam Iban kay kasi di ko namuduaw. Ako ganahan inom na ako. Adaw isa broad. Kaya kasakit daw hubag. Na mo katulad ikaw. Basta sobra. Mo iba na kalama ko. Tingnan mo kita ka mga piso. Na imbis kay tagdagaan nagkagkwarta kay papustahon kan daog unta. Nakadumo. Tagdagaan na kamo ng number. Sino? Dito sa menteryo kay naman kapag dagkot natawa may mga piso na tagdoan sa kandila. Kato na mo. Ya may number. Pagkanto nila, kayo man dito man kamo. Kamera, si Nining. Nining ba na Susan? Kamera tuyo. Ah. Oh, si Nining, ako, si Bulaklak, o si Tita. Upat mi. Dito. Ang lubong ni Marcia, tabutang na upat ka bato. Sa Randawi piso nga nakaon sa kandila. Ang number to, 5-1. Sinanay og tatay. Dito ka nanay tatay, di ka mo doon naman sabta. Ha? Mudoon na sabta sa ilan nanay. Oo. Yung tatay, basin di siya kang palit kandila. Palit kau kandila. Ha? Magpalit kau ng kandila. Okay. Didita ko pala papaliton. Ah. Dao may imong kwarta. Ang alaman ito mo daw, taglunod ko katuto. Oo, kada kosta ko sa ina. Na ako sa taglunod ako dito iskalibo, di na ako makauli. Kay, Dato lagi katuto, taglunod, bari lagi ko makadaw kay makauli pa ako. ilaw iskagato sa radadto. Ang imo iskagatos, ako iskalibo, ako taglunod katuto. Eh, ako baga, Kay amo lagi. alangan to ko, sirtiho na. Kadaog. Lagi. Mag, dukit ko sa radadto na araw. Ono daw, ono. Ay na. Isa raman ko hampak, napatay naman. Tagbuyan na, aya na. Ha? Tagbuyan na kuno, kaisa raman hampak ka. Nakadaog. Patay. Nakadaog balik daw. Ha? Nakadaog! Salamat, magdusintos dito ako iskagatos. Kuhaan ng plasada. Ha? Kuhaan ng plasada. 20, 40. 160 ra. Di ko pagkuhaan na to ato. Nga, ikaw di ay magbog. Kuhaan man ganyan. Laada naman tamo, lunod. Na. May kasuto. 160, isa kapar. Ha? 160, isa kapar. Na. Pero Imo anay ako pabuslo ng iskalibo kay magpadayar ako sa Palawan.
Habay ibo buslon sa ako. Yan may ako iskalido. Nangaman og sila si Nancy si tata maghuwam buslon man yung dajon. Iya sa ako madadto senior citizen. Sila may sanaling kamot. Nahaman imong senior citizen. Dito magkadilitan. Daya. Iya ako magagamit yung isa kay Dabo. Ito daw siya sa Davao. Dito sa Butuan pagkanto. Iya gani. Si Cara dire sila. Sila dire. Di ba unsay imong tagbayran? Ha? Unsay tagbayran ba? Pular lagi pular. Pollard. Pular. Solar. Ha? Solar. Solar. O di kay Pollard. Mas bahog manas baboy. Bahog manas baboy. Solar. Bahog ko Ako sa ba'y- baboy. Ako ba'y nagbayad? Pila. Mil Diyos. Dako mo sa bayran na sabi ni. Na. Kuan ini. Kuan ini 3 size. Dili ba kada mo yan nagbayad na ni solar di ay? Ay, good mo. Diluwi kay isa naman na. Ay, sir, ka magbayad, ginilit. Hi mga Ay, katik-tik. mga tagitik. Maora tong among vlog. Maura tong among vlog. Naot ka malingaw mo. Amping kanunay. Na maligaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. Bye-bye.